Hello guys, good morning and welcome to my channel. For today's vlog guys, nadiri na masagawas sa mong balay kay si Banana naglimpyo sa sakyanan kay ihatod na po niya sa iyang bus ang sakyanan. Sa antag sunflower, pamahaw, sunflower. Guys, ako ang sanina kay bisag wala pay Pasko, nagpasko na ko. Mana ka? Gwapo ang tatay ko, nagpaalit si tatay. Ang gwapo ni tatay, nagpa-reka. Saan? Sinanay tayo? Doon? Sa kabila? Ang pagpapuan mo, gabon? Oh, gabon? Daghan ako kay nakakuha man ko itong isa ka punuan. Oh, imong gitanong? Tanom na ko, dito Nabuhi na ko na. na. Tagas na. Maayo eh, tuan. Dali ka na mga bagong tubok dira. Ayan na, katura, daghan naman kayo. Tuwa mo itong punuan. Saan naman ito nila imong imnot? O ako rang pabukalan ba, 5 ka buo. Ay, 5 ka dahon, imong pabukalan? O, 2 ka baso rin. Hindi akong hinubig. Amo Tapos ugang mo ni. kay kong kriagod kay 3.47 na. Diabetes ka to? Dili. Kaya lang ko kriya. Uric ako, uric ko kriya. Ay, uric imo ha? O, Ay, tambal ko rin na sa kuan di ay, uric di ay. O. Ang maayo. Kay sa kidney mo na gyapon. Oh, ako kita mo tungkol kay. Yung taas ko pa, ning ana na mo to nga. Nag-atang ko nimo katong pagputol na ko dira. Oh. Nag-atang ko nimo kung wala man sa angkol ni lapay. Oy. Nanamagod, daghan na magdahon dito god. Ah, dito na ka makuan. O dito na ko magkuhaan. Kaya kung mo taas ang gusto na oh. Kaya kung ba na mo parking ba maglinis ka ka ng kuan mo tong putol na ko. Ay sa puno bilin na kay magamit na gunaan sa kidney. Lagi mo di ay sa kini mo di na. Sa ko ang mama bitaw ko kay ako ang ikuan saya kanang lawas sa malunggay. Dayon kanang mansanitas dahon, dayon gabon, bayabas, sabana, o katong kalabasri ba? Oh, Maoy ako iusa og kanang pabukal ipayon ako sa mama. Kay uric po siya. tanglad, bayabas. Ah, ana yan, sa sabana, tanglan. o luya. Pa. Ah, mao bakon. Oh, kana ako. Alam no? Oh, Dagan na bitaw ba ayo. bano nang gabong gasa na. Kay Siya, kumawa ka namin mga matutulog sa atagod. namang ko. Ah, maayo kay na. Ay man ko kay basta mangayo di ko punuan kay nakatanong ka. Ay ang kuan di ana mo kuan di ako na. Oh. Ah, Okay. sige angkot.
Guys, mauban ko ni banana o kuan guys kanang hatod sa sakyanan. Okay raman na kayang iyang boss buotan man kayo, way libog. Ah. Maglagod sa kuron na magbilin og basura sa mong motor. Tina. Iyang gilimpyuan ang sakyanan kay para iyagatod sa iyang boss kay limpyo na. Hala, gipalong dayon. Oy. Ala na nalibang. Lawas na. Oh. Kung mga anak ko na nagsaba na kay. Kami be. Balbi na mo. Kiss tadi, kiss. Kiss tadi, kiss tadi. Kiss tadi. So gibit-bit. Akong gipakaon nila. Tambal man na. Tara. Ta. Durung gamay dili. Ciao, sulod na. Dali. Tes durung gamay ya. Barbie. Barbie ka. Sulod na. Barbie. Sulod sa to. Nagkaon na sa dugpod may. Ano na kung sila pakanon may. Durung okay ka ang dugpod na. Hala, na po niya tagai. Di na po na ganang mukha. Didong gamay, wala ni mo tagai ba? 100%. Wala pa. Wala git. Na po na ganang mukha ang luto. Panapas mo na. Kaon na po ko nila guys. So guys, Riratatamano, salamat sa inyo ang pagsuporta sa akong YouTube channel. Bye everyone ay.